Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Veronica Patenio. So karon ang akong hinahimo karon is nag-slice ko daan og karne. Ako ni siyang sagulan og vegetables. Na ako'y bagyo beans, kalabasa, og white gabi. And of course, ang ato ang ahos o sibuyas. Mag-prepare na ko para sa ato ang pagluto. Hi guys! Unang i-on ang ako ang kalayo o itakan na ako ang ako ang kaldero. So, while nagpainit mantika. Gamay lang ang mantika guys para igisa sa ato ang panakot. Ayan, init na. Kaya na natin. Pag-i-spray lang. Isunod ayan ako pag-isa ang ahos at sibuyas. Ukay-ukay. Dayon, ito ang meat. Well, magulat ka nga mo. Maluto na ako ang karne. Mag-prepare sa ako o maglungag sa ako. Okay guys. Kuha na gito na to ang karne. Wala na siya pula. Luto-luto na. Magbutang ko og ground black pepper, then salt, atong i-mix ug dayon takloban akong balik. Nagulat na sa tanga, maluto na tong karne, usa na to ibutang ato ang gulay. Mag-add ko water guys, wait lang. Okay, mag-add ko og water. Takloban na ko og balik. Wait lang ha. So karon guys, kay luto naman ang ato ang karne. Ako day next ang ato ang kalabasa. Di nato siya idugad guys kay dali raman ni malata. Then ang gabi. Then ang ato ang bagyo beans. Ako lang i-mix, mix. Okay guys, okay na tong gulay, luto na, luto ang karne, ang ato ang sudan karon. So tilawan na nako ang lasa.
Lami kayo. Please subscribe my YouTube channel. Thank you guys. God bless. Ha? Oh, isulod na lang na.